So, ayun po guys, no? Alright, pagdaw. Ha! Ha! So, para sa karong nga day, no? Well, maagtunan natin lang. Well, para sa karong nga day, no? Well, maagtunan na natin sa school. Mag-school, mag-rentag. Get kay, no? Mag-get kay. Mag-shoot ni og advertisement, no? Mag-shoot ni advertisement. So, without further ado, no? Agtun mata. Let's go! Let's go! Let's go! Let's go! Alright, pag-go. Hoy! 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 Nata mga sir! Nata mga kauban mga sir! Mga sir! Let's go! Ano ba dalong boy? Wala man sila diya. Wala sila dito. Aman. So, ito nata. Let's go! Hindi na mau boy. Hindi na mau. Roday, sir! Para sir. Yes sir. Ay! Get kay sir! Wala lagyan ko na. Jeep sir! Live lang, live. Alright, pag-go. Ano yung feeling makasakay sa jeep ko? Ha? First time na ako. First time na ako. Nani? Nani din yung jeep to? Kasi amo mo good jeep. Okay, gusto ka ma'am, gugman. Na yung wings. Ay, wait. Excuse me. Ay ka na. Ano lugar na? Aero jeep. Aero jeep. Aero jeep. Basta. Sa ilagway lugar ko magsakay na kay girl, aero jeep. Kung magsakay kag aero jeep na. Ano nga yung jeep? Okay. Ito ka lang. Bye, sir! Mga sir, na yung mga ano diri mga sir. Mali mo yun nani boy. Ha? Mali mo yun nani. Dili. Para taro lugar. Bro, mak dito bro. Cheap. Magpade mi karon nga ng Starbucks to? mag-shoot ni og advertisement para sa mong Ay, shoot advertisement. Starbucks tayo. Ay, mag-Starbucks. So, among sabot is 10. Ay, 9:30. Yes, 9:30. 9:30. Karon is 11 na. mali. 11:05 na, mga sir, no? Ikaw nga ba si Mr. Right? Ikaw nga ba love of my life? Let's go! Lakad Varsity. Gago. Nga. Si Mr. Right? Macdo. Let's go! Sir! Malapitan. Ako nga boy. What's up guys? Naraday sila Daris sir. Abi na wala sila sir. Mag-vlog daw ko sir. Pero unsa ko ingon sa inyo sir? Hey boy. Boy, tanawa boy. Say hi, Jolo. Hi. Meeting lang niya dali. Kaya magsabot niya sa mga issue. Sabit lang. Let's go! Malamig meeting, ganun lang, speed lang. Maging mo may commercial about sa McDo, no? Yun, nagulat kami sa mga isa kauban niya. Wala pa siya kaabot. Guys, yan guys. Montage boy! Hi.
Hi. Saan may gingan si mong mama lugar? Ano po ito, mama? No. Sa tinod lang. Yung panganak, magagwapo na. Ya, dito. Na. Okay ito. Ako, di lagi ko gwapo mo. Bigyan ko ka na nga sa wayin ko gwapo mo. Gwapo. Cute lugar, cute lugar. Iyan po, maulit ko. Igugong. Hindi pa mag-igug. Anak mama rin. No. Pangit ka na. Anak ko. No, di ko gusto yung babay. Anak mo gusto sila, gwapo daw ko. Dahil ka na kay kanang magwan mo. Naong ni mo. Genius ka na boy. Genius boy. Genius. Allah. Wala ko sir. Nga. Mga igala, ako nga pala si John Boydes Matiaga, ako ang reporter for today. Ako man ako karon si Luis Ong, sa atong reporter karon sa Macdo. Mga bon, Ong. Ong. Uban na to karon si Nanay Ading. Uban na to si Nanay Ading. Ato siya ipa-report unsang iyang natumar ka to pagtumar niya sa MX3 unsang initabo sa iya. Mga bon. Mga bon, men. Nanay Ading. Mga pon po sa inyo. Ako si Nanay Ading. Ako na ako'y arthritis na. Napagduman ako sa MX3 Herbal Capsule Paracetamol. Nawala na. Unsa may nawala si Muhut Nanay Ading? Nawala na ako doon. Nga. Saan nga natin i-order boy? Saan ito i-order? Awa ka chicken. Salang ka. Ay wala, take kwarta boy. Bro? Lang. Dito. Nga. Without. Isa lang. Isa lang. Isa rin ka. Tapos isa ka ba yung Tapos ano, isa ka CC Burger McDo. with rice and beans, sir? With rice and beans. Regular lang kay para healthy. Ay, diet, sir. Sa kwarta mo. Say hi to the vlog. Subscribe to Matt D. Hi. Tapos, ano itong drink ka ni sir? Coke. Regular Coke lang. Akala ko diet, dapat Coke Zero. Ako, Coke Zero. Grabe, magaling to si ate, mga sir. Magaling to, magaling. Hi. Mas nakalas ka. Sige. Magaling to, sir. Magaling. Macdo, keep niyo si ate, sir. Hi. So, isa ka Burger McDo with regular price. Tapos, ang drink is iced coffee original. Tapos, isa ka cheesy BM with regular price and Coke Zero. Okay. Dine-in, sir, take. Dining. Dine-in. Thank you so much. Magaling to si ate, sir. Hi. Yes, ako. Talo ka water. Talo ka water, ma'am. Ha? May gwapo sa kong abay. Asa, gwapo ba? Abi? Ate. Hi, ate. Gabi, ayaw, ulaw, play box. Ano naman ko uyab, ate? Ay, no. Hingi ko kita. Hi. Wala. Ang tawag ana boy, basta nasa ubot ang gap. Say type. Sila dapat ang contact mo doon. Oh, ang pala mo doon boy. Sila pa yung magtapos. Sila yung magtagalog. Say type boy. Dili magid mga ayo. Sila direct taga. Shy type lugar. Shy type. Bitch. Mamay mga gas, kailangan ko. So yun.
Nasa dito sa sakit kay. Kung na shot sa mong video. Alam mo boy, may vlogger sa atong atabangan boy. Ha? May vlogger boy. Nagpa-vlog boy. Sabayin natin boy. So yun na nga mga sir. No, nagpa-vlog po tayo ngayon mga sir. Andito siya ngayon mga sir. Napa-vlog siya sir. Yeah. Boy! Mga boy! Nagpa-vlog sir, nakita ko lang sir. So what's up mga sir? Raul, sa inyong YouTube channel. Ako na si kay Kemal Rocha nga channel. Kemal Rocha nga channel. Check yung channel link down below. Say, channel name mo. Go mga sir, let's go. Thank you. Ayun, amping mo mga bro. Thank you, Amping guys. Amping. So yun, nalataka mo ga. Nga lang. Simple as that. Simple, ano rin so. Wala Ito mga sir, kayo mga uli Ito. mga sir. Dahil ito mga sir. Sige. Natin si Chudi guys. Chudi! Sir! Ito ka si. Pan ka? Hindi ko matuloy si. Mauban ko, kumuban siya. Mauban ko. Bayloy. Kumuuban ko. Mauban siya. Sa kayo legit mga sir. Kita rataon niya. Eh, basta makawat ang cellphone. Kung makawat, batabag ko.